Marahalong ko din nang. Pagpasensya na takon gipay mo. Oh. Kaya bukid mo nagnaw ko eh. Ano na nga mo? Regalo akong pare. Excited na gud ako ito na among Christmas party ni pare. Kalamot ko nakapanluto na hiya yan. Magdadali ako kay anamon sabot aga pa. Sige, kaya mo na din ni pare. Ang sabot namon aga pa kami magki-Christmas party. Igandap ko na lang dahil tamon kuan di para niyan pag change gift namon. Di na kami mag-iniha. Oy pare, Oy, pare. nadlawan ako kay kuan adi. Ata ko kan. Oh ado man. Amo ni pare imo pan change gift naton. Oh, Iniha ka amo takon. oh amo ni. Ala kadako ito nga kuan nimo. Sige pare, mahal ko siguro ano. Oo. Dako orek kuan. Orek mga kunin nagpurutos kay aram ka man din niya buki darayo ka tuwa. Sudan pagpapalit. Amo nga ani. Mopay ka kay nakapalit ka. Oo. Mati ko marhalong ko din nga mopay ko din klase nga imo. Imo gift. Maram ka naman ha akong pare. Wala pa kuan. Ano ni pare nagaway kay dira kan tuwa. Okay, magtatagay-tagay unta kita na pagkatapos naton pag kuan exchange gift. Ato pa nanuluto pa imo man eh. Damot Okay. to ka sara kay. Insinya ko man nga may Christmas party kita nga duha. Amot maupel. Alay pare kay tubuan ko taton mga magtitagan kita yan ha. Magtitigan kita yan na pag change gift. Oo. Kayo adi udto na. Pati mataton mga aton mga kondin he. Mga ngaong kita sa katagay-tagay kita pare ha. Oo. Dok, pahiton na lang. Excited ako daw. Kanina pagod ako na excited. Amin na pare. Kanila ka. Likera pare, likera. Okay. Kaya magkukul kita, mag-change gift kita dayon kay magtatagay kita niyan. Kang kani ita akon mabubunutan nga kuan ba? Regalo. Kay baga na excited na ako. Amo nga ni. Ako nga excited ako taton change gift. Pare, mati kang nakita tatong change gift kay para matay makita dayon. O sige kay kanina pa ako excited. Kay katay matatong change gift. May na kita rapol. Okay to. Huyang na ako pare. Oh, sige. Pare bunot. Ay para makuan kay adi magutom. Nangaong kita. Mabunot ako kay kanina pa ako na-excited ko na nato na akong kwan. Mabunot kay ko pare. Oh. Okay. Kaya dulatak makukuha. Michael Permeo, agoy ano mo? Dudot na ako, dudot. Okay. Ako ang kunade. Oh, sige ko. Ito na ako pare. Amo na ni. Sige. Kada na to ba kay. Ready na lang. Kita ang kutay mo. Oh, sige. Kay nyor niya na kita pangitaon tanit aton mga gift kay. Maglalapon lahat kita. Mutit mo upay. Uy, sapatos. Parang gugut ako nung paborito. Salamat pare. Malipayan ako taton Christmas party. Ako na pare kukuhaon ko. Nay bago ba. Marahalong ko din nang. Pagpasensya na takon gipay mo. Oh. Kaya bukid mo nagnaw ko eh. Ano na nga mo? Regalo akong pare. Okay pare, pagpasensya na kay. Orek pa ka to syudad, amo lang na regalo mo. Adaw nga piste ka kay lobby malay na akong marahalon sapatos pa ko dito. Ginorder ko pa ko dito na ibang bansa. Kita may pa ito. Daw. May pa ito. Di pangaw. Ano malagap ito? Imo regalo akong pare duwa nga lobby. Oo, kay orek pa ka tulog syudad, pasensya na pare. Badaw nga piste ka pare na akong marahalon na akong regalo ay imon. Imo lobby la. Oo, pinakakon sapatos. Pila ko na pandalakat nito sa awang. Sunod ka pare kay maglarapon kita. Pasensya gud na ako. Pasensya lang kaya mo kunatak na iloban. Sige. Parang ko man hakon, nga orek ko yan na trabaho. Sige. Pwede pare. Magkupang kita kanina ni. Sapatos ka na lahat, dada na lang niyan na imo labi nga. Imo gift, ha? Pare, sindoro tatong Christmas party nga duha. Daw nga piste ka nimo. Regalo akong Sunod na lang ka December, magki-Christmas party pa man kita. Babawi na lang ako. Sunod nga Christmas party. Puno na lobby to nimo dado na ako na. Yan na lang kay nakuna ko nagipit, nawaray na ko kwarta pero ako matigamit ini ken ko ini. Ang lobby ni nga punoon. Sige. Sige, mati kang trapulit ka aton. Ang parapol na to ng mga panatag naton mga gamit. Sige. Parapol. Baga Kaya wala nito akong sapatos pare ha. Na-excited na gud ako niya. Ato nito ang regalo. Ato nito ang mga parapol. Mo pa yung takon repita ako makuha. Pare bunot.
Mas siguro na diyan ako rin makakuha. Mopay unta, mopay launta. Oh, number 1 oh, katatambahan ko number 1. Joy, ako pagod ko number 1. Ano pa rin kukuhaan ko? Oh. Sige, sertihan nim. Ano daw lang ito nga number 1 eh, nang kanina pa ko na Ade pa rin oh. Ade. Aminan, kon regalon. Oo, number 1 ito. Bada nga pisti ka pare. Number 1 ho. Makag lugit na kada kini nga im trabaho amo to nimo kanakon. Oo, number 1 ito. Ako liwat ako. Sambot Sambot at akon. Oy, number 2. Ako na number 2. Imo number 1. Badaw ini nang ini. Agi ka na mo. Agi ka na mo. Ito ka na mo mga gamit. Katatambahan ko di mo pare. Buenas ko na kina. Ito na akong makaglugit na gud. Akin isunod nga tuig siguro. Grabe pare ka. Kareso tato Christmas party. Sunod na December mag-Christmas party lagap kita pare ha. Badaw nga pisti ka kay amo lifetime mo ito nimo regalo ha akon nga. Kuan Kuan. kay bisita man luto na din na nakaluto na dito. Banana. Bisita dito manyaon kay magtatagi-tagi lot kita. Sige, tara. Tara. Buenas kaya na nga tuig. Mga regalo. Kawari klaro niya akong pare nga piniste. Puro mga lubiton iya regalo ha ako. Tara. Tara. Oh, nabugo-bugod ako na mungkin ininom ni pare nga tuba. Pare gud klaro pare. Na akong exchange gift. Lobyan na ako nakuha. Namo parapol. Tumos anak ko ako nakuha. Sayang nito na akong ka. Kusina to na akong trabaho. Sunod nga tuig. Di na kaya makig exchange gift sunod. Bahala ton hiya.